Guys, this is Eric Hilot of Digo City, W. Suminana Province. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot with Healing. Part 2 na niya guys. Please subscribe po. Ayan. Part 2 na niya guys. Asa natin si Mandeng? Ting lami ay lutong sir no? Ha? Lami kayo. Ano yan? Kani sir wa usay masobrano og trabaho, minod siya sir. Ya Pas mo mo. magubag. Pas mo na. Paglisod ko ginawa ni. Mura siya magubag ba kanang masobrano og trabaho. Tubig ka? Tubig? Tubig. Tubig. Tubig Tubig. sa mo inog tubig sa kuan. Gripo. Ay, mineral. Kuan mo na iya pinabukal. Si Eric Hilot kay Gripo. Oh, init na po dyan ha. Ako din nila bida. Oh. Agay. Kita sir ay. Yang pantane. Banta gamay. Karon man tandog ng mga ni. Karon pa ni sir. Oo. O pagka mahilot ng mga ni. Wala pa gyud. Sitig-sitig ra. Gitig raw. Tayo pra. Tayo. Ya. Sabay nga plus ang mana. Naunda na niya akong panuot ba. Ah. Tara ka mas. Tara ni. Up. Gulay ka ni te? Te? Ngayo ka ni? Ngayo ka? Jadi kayaknya siya ko niyan. Tama sa diabetes. Kita na sir eh. Ha? Sige. Banta gamay. Ada ka mo tsara. Di mana? Bukid. Kay kay. Pag yun yung mahilot. Karon yung lawas. Ba't Ano lagi sir? Ah, mayo na ni kay hilot na ni. bigay na ako di ka madutlan? Kaya sir Isuro eh. ni madutlan. Ni kita kuman. Tamba sa diabetes. Parte yung sakita gini hilot. Ay. Kani arthritis ni ha? Kada sir. Itandog lang na to ha? Sige sige sir. Kao suro ka kitlog manok. Oh, mo na akong sudan. Ulit na ko. Favorite. Ano sir, papala sudano na ko sir. Kana isda nga na kaliskis, masaya, nalimango, lamang loob, itlog, manok, tanang hayop, protein. Kaong kat isda, o nang walay kaliskis ha. Pangos na ba akong ganahan? Ayun, unangis na. Kayo kayo ng gawak dati. Dahil mo kamot ko. Gahi.
Sili yang Bagay. Ito ba? Ako. Daling ini naman yung pagkuhan sa Erika para sa gout. Tinmahan na para ba? Hindi na maayo na. Gout. Lutong dyan na siya. Pwede Bata naman ka kayo tao sa kamiga. Matay. Ana, wheelchair na siya. Bata pa siya. Musukit sila niyo ba? Bata pa siya. Guwapa siya rin. Wheelchair na siya. Sa gout. Natakit. Meron daw. Sa bata. Bibigyan mo ito yung pangalan. Grabe siya yung mukhang pasayan. Suki na mo sa Dario. Suki. Basta niyo pa naman ito ba? Kaya trabaho man niya ba na sa telepon. Hala. Ang iyang igsuon. Igulang na. Pero okay lang niya po. Siya. Amantay. Siguro wheelchair. Pero dahil kami. Hindi ka nakaw. Ilalim ni Luton, sir, no? Ha? Ilalim ni Luton. Ano man? Sakit yun. Sakit, sir. Kedua, anong balik din naman nasakit. Ako, sunod bulan mo naman. Bungkag naman na. Ay, sa bulan na po. Kay, Awal pa na, no? Pika-pika. walay kuhan, walay ni Sanib. Wala na kung ibarang, sir. Yung kayo nakita na. Wala na. Dating nangawa. Manikan mo lang kuha na, sir. Huwag tanggalong na po niya akong kampak. Ha? So pag naasya rin. At sino ko, kaya wala rin ako niya sa akin. Ah. Ang kuhan dahil hindi kuhan. Sa bawo lang. At ito na po rin. Uka-uka payas. Orange. Lami orange. Ina lang ko din mo mahurot. Ina ko din mo mahurot ang orange. Ha? Ha? Pag di mo mahurot ang orange, ina ko. Ha? Pag dili mahurot ang orange, ina ko ha. Tawag mo tayo sa pa. Ay, tubuyo ko. Sana po, salamat. Hindi ko pwede siling electric fan ba? Hindi, layo lang. Nada ko yung Friday, sir. Hmm. Patay, oy. Ano? Oy, tabang na silingan. Lalim na yung Luton ba? Karoon mo ko kasulay nga ni, sir? Ha? Karoon mo ko kasulay nga ni. Wala, lagi may pagdi na lang yun. Ang nakita. Oh, hindi ko pala na, basta mayo lang to. Ginoo. Grabe yung mga kubal na, sir. Pasinis ka na yung guys, sir. Yung Darbante taban, nindot kita kamot. Ano ganun sa kulihan? Lagi.
pa rin sa'yo, kutsikuan. Yan dahil ulit nila na sila. Ini. Anak niya, ini. Hindi ka balong sa tanawa na agod na anak na. Video maganda ka na magkaon, na kumbalay. Yan po nag-monitor ko po niya. Kusog niya din. Kusog niya sa ira. Gilog. Sa kadugayan ba, mapag pagkabalo yung taon, 3 years. Bago ng palaan niya. Kung isa ka palo. Isa mo yung kabalo tayo, ay US. Ay US na din nakapalo. Kaya ito paghilot ni nanay, dili na kay balon. Dili dito siya. Okay naman US mang. Yan yan, kuya rin dili. Maguwang man na. Lagi time sir nga lugay ko katulog sir ganun na sir. Sa trabaho na, stress na. Kasagaran, kung dili ka katulog, dili ka hago. Gabi na imong lawas kung kanado hago. Kung nga pag matiming nga dili kay kahago anang namay time nga trabaho nga dili hago. Pagpilar ka, kung na natin imong lawas, nangita pag away, O lagi nangita pag trabaho. Kung nga na po ko, anak ko kasi. o pag di ko mahago, nga atong lawas ginang hago. Oo. Pag di mahago tayo, namay time nga di hago. Dili ba permanent ang trabaho sa construction hago? O lang siya. Oo. Ngay time nga luag, maglimbag-limbag juga kay kondisyon ka man ka. Ano na siya? Siya makatulog kung tagduha tulo na mga oras oy. Pero ang isa po na, ang dugo ako magsagular. Anak no Isa po na ha, sa dugo tingali di ba? dugo nga dili tarong. Na pinag-inom. Nagpapayo ba gusto ko inom, gusto ko matog. Oo. Agay. Ay, tama na sir. Ha? Sige. Nagamay. Okay pa, kaya pa? Meron dito siya pwede. Okay pa? Sarap. Malay ko. Tika. Tika. Tika, tika. Kamutana sa susasan yung tiro ko ano. Ano ito yung Nagka naman ang naririnig. Pero partner, ano dagat. Alam mo nagdiripot ng utana kay tiro man ta. Kaya doon sa gym, doon po gym, no? Doon mo to gym ilahagod mo. Linya sa gym ilaha ba? Gym, doon linya ilaha. Jim. Ano naman
street, tabok kalsada, bata. Ito inakuan ba? Hindi lutan natin kakuan lang din. Di natin yung, ano, dili dito. Ay lang balay, pero ngayon kakapartel dire. Ikas sa sim dapit. Hindi na sila present ya. Dito na puyo yung buwan. Ito bito si Simba. Ito bigong isa to yung mama. Oh, diyan na puyo. Dito, yatong balay to. Uyos man na diya. Intiro lagi. Uyos na diya. Yang ugangan uyos. Oyos pero intiro na diya. Matay naman ito yung asawa niya. Ulay po to. Iyaga na diya mang. Pita. Bos. Foto. Ito, sir. Sa ganin ang wala, sir. Kani, uric acid. Kani sugar. Adre ang inom. Sa sarang inom ko mo inom. Sa una, palahubog ko, niudang nagkuha na, sir. Oh. Lahi biyang palahupo o palainom. Lagi, Yang palainom, di mo na mahubog. mahog yun. Murag ako yun. Ha? Ako. Ah, Ako ang anak ko. dili mahubog? Mo pa? Sige, inom. Panang sarap ko, di mo kumupog. Dili din na pwede painom mo ng palainom. Kaya di na mahubog. Grabe tulo, nakabutilyo, wala pa mahubog. Grabe yun. Konti yung inubay na tuhanan. Ako, tagdo ako baso, sir. Anak, sa kabutilya, wala. Tuhog na wala. Hindi kayo kuhanan. Sugitan ng iluto na Ako padre, matuog naman. Oo, katuwa kahit pamaol, puro sir, no? Pero sa ako, di mo kaya, eh. Ha? Marami yung punugas akong lawas ka ng sa hago ni sir. Ito, yun no? Ay, paano mo? Pamaol. Punong kayo. Kaya, uy, layo yung start ko. Studio dito, nanya ko yun. Dagang ka viewer, sir. Nagamay pa. Ala ko ginagmay, sugod. Sugod ba ta ginagmay? Oo. Sakar man na. Mula ka na sir, oy. May mabutog $100 imo nga. Padala na. Kata. Padala na kata. Mag-email na siya. Mag-email na siya. Mag-email siya nga Eric Hilot. Nakuha na nimong nag-send namin sa mo og $110. So 110 times nimo 54.55. Mo na yun. Kung kusog na gyud siya every month, pero karon hinay ba man ta, another number pila ka months na pud. Tugay kayo. Really, di taga bulan. Wala kay nag-agad man sa imong kuan viewers. Di mo kukusog kayo. Kana kay plus pa man tanan. Pero pag mo kusog every month, kusog kayo. Di pa man. Hilot na pa ganito niya no kay para mo lungagan na pud akong kuan. Kaya sa tulo ka video niya mo upat kay sobra man ka 1,000. Pero sige lang. Pulis na ka sa una, sir. Akong anak na sir. Ah, Akong anak. ikaw na, oy. Ha? Dili Tayo. ka magwangan. Pinamagwangan ako na. Ano, nani si Aaron niya, ajote. Nasa Diyos. Ah, Pinamagwangan ako na. pila ka bukanan mo, sir. Tulo. Binak kung ikaw. Ang git kayo mo ba, no?
Manghililot rin na siya. Manghilot lang ko, sir. Mao. Pero tanan profession mo dool sa kuha. Tama yun, sir. Ilalim. Dool tanan mga professional sa kuha na. Maabot ang panahon. Tinuod ka. Sobra pa. Mangita mo doon natin sa kalibyo. Sa kalibyo na lang ba? Oo. Luhod na sila. Ang pinaka-importante yun, health. Tama yun ka, sir. Nagwa kay health, no money. Oo. Magsakit ka, wala. Di ka man na health, Jud. Oo. Atong pa na natin mo din. Ay, panuod ni sir pag nagdago man. Ano ko yung sir, no? Nakanangotor mo ni. Ano mo, tra? Ang niguli ni mo, laga lang ka guys, isa lang kayo naman ni. Unsa man na, sir? Ang niguli ni mo no, na may ice dito mapalitan. Tagas, libyuan ng kaldero, isa yung sugong palingkong, hindi naman ka pwede magpasa. Pag libyo sa kaldero, butang mo itong ice, tanggalan sa lupin. Siyempre, buhak ko ng ice para masulog. So, pag butang sa ice, saboy, uli sa kabasong tubig. Pero pagka niya, bukal na, isa lang kabukalan, no, man, butan mo sa duha ka mag. Inom mo ni mo ron. Inom mo ni mo duha ka mag. Tuyo ka yung inom nga init nga di ko ka mapasok. Kung man mo inom sa duha ka mag, na binukal na ice, maniudong ka. Ako na gito ng init ha. Kaisa lang ha. Sige, sir. Paso mo niya ako, aba. Bakit? Wala may. Kung napitik mong ko kininagot. Kung sa likod ba no? Oo.
di sa kamaligo. Oo. Kami na kayong pamati na kuha ni sir ba? Hmm. Kung nunay ko itong mga kauban ako dito sir, Hmm. ako itong ikambas po sa mga araw makakuhan po kato nila. Ano, tanaw sa YouTube. Oo, akong i-search ito niya. Ano ta YouTube ba yun? Man, diri ko na abot ko. Makita Ugma pa magawas mo ha? Ugma no, i-search na po daan niya. Ano mo putong kupan? Mm. Nakita mo to mga subat ng kanto, windi, barang. Ato pag ginatawagan, ano mo sila sir no? Pag naa, Tumakuha lagi, may pag niritso pa ito diri ba, mailan yun dato kinsa sila. ang taga-asa sila, kung marang. Pero tanaw ni mo sir, gagi yung barang sa una sir no? Mabalaan mo na ni mo. Kuan, na tiguang. Tiguang, na tiguang nakita na ko. Iguwang. Kaning diri na ko sir, katong maglisod og tulon. Bagura po ni nawala ba, mura namod na pa magyapon guro ni. Kani man kani mo. Unsa man na sir, unsa na inom na ko ani? Kuan man pagpangusog man nga ginabasaan nimo. Akani. Minti ni, ubuon ko pirmi ani ba nya. Aligo man ka, Lagi no? basa ba. Pag magtrabaho, magrapo ra jud ka guga. Usahay mo ko sir, maglungkag in taon ko sir kay ang muluto. Pero wala di ka nagkahimasa, hatbat ligo. Usahay naagi tayo kanang nailakaw nga buling. Di yun malikayan magbasa. Maligo. Dili po, manghugas lang. Nya, labi ra mag-blutor ko. Bastang iniita sir nya. Magunitan yun akong tubig. Okay na sir, mamay na ka. Salamat kayo. Jesus ni maayon na. Ayaw na ko sir. Just Salamat kayo. yung pants jacket. Asa ka yung pangalan? Thank you for watching guys.